Ligo ka rito, Bart. Abot na rito ba? Baligo ka? Oo. Ano yung mga tindahan ko rito? Ha? Ano yung mga tindahan gagbay? Narito? Oo. Para gyapon sa awaw gud. Surak ko na mo dito. Bali aray. Ay, layo. Tungkuan. Layo. So, sipa no? Layo tong awaw kay agi patag Trinto sa Tausipa. Sulod pa. Sulod pa. Bukit. Bukit. Ano kay espalto mga suwan mo gud, minto. Dire. Boy. Campur naman. Ah. Yan nilay ko sa video Andre. Bila kayo, Dre? Ano ba? Ano yung mong ganahan? Ha? Muna yung mong ganahan sa video. Wala, buka kong lugan. Wala, ako ba?
Apoy! Hindi na kayo nagbalik diri ba? Ha? Hindi na rin. Nagbalik na to. Ah. Ha? Nagpilahan. Oh, klase yun. Klase. Alam mo sa amin no? Grabe na, kapoy kayo. Ano ba dyan? May hanin. Ano, huwag daw kayo dito. Nakabukid ba yun? Dito tuwan-tuwan dito. Marata sa awa ba? Uy. Apoy. Saan kay bahada dito ba do? Hindi ako sugaw dagat eh. Laag tabay. Ang tumbilan kiba sa dapat ba? Oh, baluan ni ba? Ha? Ha? Wow po, tinago. Nang diri bay langob ambot dapat. Ipauli na to bay, hapit taglangob. Habit. Umutan na diri. Ayok. Sarap. Uli lagi na to ani wa good.
Nato kataas bay. Labi kay bada pero papauli na to ani. Ah, man ba? Nauna na gulgudan, yan ang pagbabalik na. Ah. Manilang sentro ba? Oh. Dito may tama no? Yan, ginaldo ni bay? Mga balo, Ginaldo, nalaak. idawa lagi. Boundary na nila sa kuwan. Masan? Idawa. Betisay, sakop ba naglaak? Amot lang na ginaldo, ako na ginaldo. Sakop naglaak. Hey! Doon na lang tani. Layo pa! Layo pa! Kira good, adventure bitaw? Tagay, tindahan diri, Bart. Dagan lay tindahan diri. Namo mga suki dito. Suki sa mga tambal ba? Nailang gym kayo, mini gym nila. Apoy. Bida na ba dito? Ya, tama no?